Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Kita na mo pa? Kita na ko. Ha? Matthew chapter 11 verse 28 to 30? Oh. May 30 ako. Nala. 28, 29, 30. Akong basahan, paminaw. Paminaw. Ningon siya diri, Ay, na din. paminaw. Ningon siya diri, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Bisaya dong para makan. 28 to 30. Sa Bisaya nga Bible. Umari ka na ako kamong tanan nga nabudlay o Sige, ato. nabugatan o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako. Kay ako maaghop o papausanon sa kasing-kasing o makaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo o magaan ang akong tuwan. Taas kay translation ng Bisaya, no? Nagkadungog naman mga nino kay mao may sagaran may basahan sa Bible verse sa diba? Labi na sa mga tao nga mga nasa punto nga na-discourage na, sa mga tao nga gikapoy na, kami ikapoy na usong kinabuhi, diba? Sagaran kadung mo na, diba? Pero mga bata, mga kadung bata may ikapoy na usong kinabuhi. Kasagaran may na kanang mga anak nga badlungon ba? Na mga anak nga mga masinupakon or daghang frustration sa kinabuhi. Labi na gyud karong panahon na di lang kay kanara, labi na gyud panahon na no kay pandemic. Pareha na to, medyo naagitay kahadlok yun pa ng sitwasyon sa pandemic. Nawurid ta. Ano siya dire? Come to me all who are weary and burdened. Di ba? Katong ipangkapoy na, magibugatan na silang ipangda, duol ka mo ka na ko, dagaan ka mo pahulay. Mayingon sa Ginoo. Mayingon niya sa verse 29. Dili literal nga, kung sa'yo mong ipasan, kaya alsa ko galon, may kagino, tawagin ko pasas galon. Hindi na pasabot niya. Ang pasabot niya dire, kung ikapoy na ikagmayo, nagibugatan na ka sa imong gidaang problema diha, o imong ipangunahon na, imong kabalaka, kaya unsam di makapa, weary, kaya namin ka, unsam ibisay ng weary na? Uberlaka? Gawasan ng kabalaka. Ang weary, murag kuha na kay ka, baka nang grabe na kay ka, murag tanan na, lang gitanan nimong problema, yung inuuna, murag tungos kap, gikapoy, literal, gikapoy ka na yung nauna na, kailangan ko na, asa ko mangitag pagkaon, unsa akong ibayad sa mga utang, unsa kay ugma na mo ani after aning pandemic, maka-eskwela pa ba ko, makatrabaho pa ba ko, unsay future nga gahuwat, kay di man kita kalabang sa trabaho, unsay plano sa gobyerno, unsay plano sa presidente, di ba? Kaana ka ba? Nabalaka na ka, gikapoy na gyud ka. Kanang yung gibugatan, grabe na ka kanang to the point nga ka murag mo surrender na ka Lord, kuhaan na ko. Ibang sagar mo ana mi mga tao gikapoy na. Kuhaan na ko Lord, ang uban di kagwanta mo na pa maghikom. Kaya di sila kagwanta sa kakapoy nga ilang ibati. Feeling nila sila rin ay problema. Pero kung bot subayon nimo imong nanaon, mas daghan ang tao kung naon na ka grabe kay problema ron, imagine nimo nga di lang kay ikaw rin na problema ning panahon na. Kay once nga buhi ka pa ning kalibutan na, magatubang gyud ka og mga challenges, magatubang gyud ka mga kuan sa imong kinabuhi. Mo na dapat masabtan. So, mo na ningon si Mateo diri sa iyang gisuwat, ningon si Jesus ningon, duol kamo kanako kamong gipangkapoy og nabugatan, kay tagaan kamo na kog pahulay. Ningon niya. So, ang ato di buhaton na di, kung naatay yung inana, grabe nakakapoy itong gibati, nabalaka na talaguol, hadlok, kung sa pa natong gibati diha, nga mga makapalow down sa atong emosyon, ato yung nang-isulti, sino atong Lord, tabangi, lagawaan yung problema, Lord. Okay, instead nga imong i-share sa Facebook,
o i-share sa social media ang imong problema. Kaya kung ana ka sa social media, unsa may makuha nimo nga ning ka problemado kay ko, unsa may makuha nimo diha, di ba? Dili ka ka-assure og kuan kanang nay mo tabang ng friends, nay mo sulti dito og kanang inani. Pero ang sakto gid dapat kung nakay problema, istorya gas Ginoo na. Kaya ang Ginoo may source sa tanang solusyon, sa tanang problema mo, naa say solusyon kasi ang Ginoo may posible niya. Di ba? Kita ko na ako sa ako mismo kaning ko. Unsa naman ni Lord, may klaro na itong pagkalimnan na ni. 6 months na March, April, May, June, July, August, September 15, 6 months na ako dito sa tuwa. Wala ko trabaho, wala tayo sweldo, di ba? Which is stressful kay isipin yung papa ko niyo. Makaingon gyud ko nga grabe ang kalisod. Grabe akong ginaon na, grabe akong thinking, doble. Igin sa buwan, asa mo ko bayad aning mga bayranan sa mga bill na to? Datahan sa ani. Ug ato mga paliton ng pagkaon na minta, wala tay bugas. Wala naman tay sudan. Buol ko ana. Samot na guba ato mga gamit, di ba? Instead na ako nauna, lakong kabalaka na wagol, ibaw ko ang Ginoo na to gamhanan. Napa siya mas nindot pa na iyang giandar na to. Huwag na ito rin, kasi tigaan tayo yung madubuldot na ko ayo. Nagguba ito rin cooker, kasi tigaan tayo yung induction na ako, di ba? Kanang di kurinti, or unsa yung i-provide. Or unsa ko i-provide sa Ginoo, di ba? Yung na nakagamahan ng Ginoo, na kung mabugatan yung kamo, mawatan-on karon mga young peoples. Naging problema, isulti kasi Ginoo nga Lord. Tabangi ko Lord, tagay ko wisdom, tagay ko tarong nga pangunahon na kung saan pagsulba ng problema. Diba? I-pray nyo Lord, kay eskwela, tabangi ko mag-eskwela ko Lord. Tabangi akong papa Lord, mga trabaho Lord, tabangi nga maka-sustainer miya ning yatubang nga problema karon sa kalibutan labi na ning pandemic. Kung ta magampo ani nga mga puting pandemic, ikalit ang ginisad ko nga. Ang ubang ipemuslan siguro pod, wa takibaw. Ipemuslan nila naa sila sa kahog, ning kabuangan ilang ipemuslan. Release ang gobyerno kwarta, doon na ang kwarta sa gobyerno. Diba? Ningon siya, second number, take my yoke upon you and learn from me. So, kuha pasaan na ang liugo. Kailan mo liugo Kung kailan liugo? Taga-siyudad, giday mo na. Kaya liugo, gabantay mo ng kabaw, itaon sa liug sa kabaw ba? Kanang bitang yan, para makaguyod sa daro. Kanang puro yu ko. Kabayo. Dili, kabayo, anong yu ba yan as liug? Nabudlot siya. Take my yoke upon you and learn from me. Dapat, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and burden is light. So, take my yoke upon you and learn from me. So, dapat ko imong isabit ko ng yoke. Ang ihatag sa Ginoo diyan nimo. Take my yoke upon you and learn from me. So, murag imong ihatag Ginoo, Lord, tagay ko, apili ko ani, Lord, kanang sana. Instead nga imong pasaan nun, tauron nimo tong yoke, guyuron nimo, di ba? Nga take my yoke, my yoke is, ano siya? For my yoke is easy and my light is my burden is light. Gaan na ko lang akong magpatambang ka sa Ginoo, gaan na kayo. Di ba? Magunit kang daro. Naggunit ko daro, kung makasuway ng daro. Kung ikay mo duot, padutdol mo daro sa yuta, di ka kapadot. Di ba? Pero, kung tabangan ka guyod sa daro, which is may gingon sa Ginoo dili, kung tabangan niya guyod, igo lang kang duot og ginagmay para muduot siya. Pero ang magda sa kusog nganong mudagan sa saunahan, ang kabaw na guyod, which is ang Ginoo na to, di ba? So mo na tawang surrender lagi nato sa Ginoo, tuloy ihatag niya, Lord, ikaw nagibahala sa sitwasyon, di ba? Nabalaka ta nag-uol, siguro wa mo pikto hiron, pero ako napiktado kay ko. Daghang kitag nagian na challenges karong pandemic. Pero naagi pon fighting ta, although discouraging usahay, pero magunahon na ta kung sa kaayo sa Ginoo gibuhat sa Ginoo. Instead magunahon na ta problema, ang atong naon, let's count the blessings na ihatag every day. Wa tay trabaho, goal na ako na kay na. Sakit ka na emotionally, mentally mo na murag kaingon ka nga survive ba kami no? Unsa may next? Murag uncertain, di klaro atong makita. Pareho atong gisuway na ipaw na to suga, di ba? Pagpaw na to suga na, ngit-ngit kayo dita kita. So sa dinidad ko taga dila, kita ta sa tapangon.
Di ba? So inana nga stasyon ba nga musalig kita sa Ginoo. Yang Ginoo na ibahalas tanan ingom sa Bible. So tuhuan nato na ingon. Hindi mahimo, di ba? Ganang panahon na kuwat ra gyud ta income. Sige ta gasto sa ato mga hinipusa. Naagi purpose ang tanan. Ngayon na. Ako tatong plano para sa inyong schooling o sa puhon. Pero nagamit ato sa sitwasyon ni nani. Nagampo lang ta sa Ginoo nga iyatang i-deliver ang sitwasyon karon no. Ato mga pangulo, leaders sa atong nasod. Kano na nagtarong ba dito may nana. Sabot mo sa gisulti din. Kung na mo itagulanan inyong ikuan sa Ginoo. Kay willing siyang mo share sa inyong inyong gibati, di ba? Ay mo lang baton nga ikag assistance ya. Lord tabangi ug ni Lord. Lord, di gini nga na di ka magtuon yung mingon ka Lord, tagair kung answer Lord. Yun ang hatag answer ang Ginoo. May katabangi ug Lord nga akong kauban magakuha kay para makakuha pug ko. Dili ka sa mong kauban di na mao. Ampo nga sa Ginoo, Lord, Ano? magtuon ka Lord may unta og ang akong gitun-an may mugawas. May untag ang ako natun-an mo magpabilin sa akong nauna na exam ugma makakuha gyud ko, di ba? Di na ta ko maglinga-linga, di ko magkuan-kuan, di ba? Mo na importante. So sa tanang gayon ninyong pagabuhaton sa inyong kinabuhi dapat inyong iampo sa Ginoo. Nabugatan mo ana, inyong i-inform nga Lord tabangi ko ani. Di na ko kaya. Kinabugatan ako ni Lord. Tabangi ko Lord. Pag-move forward ano yung sitwasyon. Tama nga. Itong liugo yung ingon. Mas gaan ang yung liugo. Yung ingon niya, term niya. Diba?